kagagahong walay tinutubang Diyos. Ikaw ang among gahong langgam, abrihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo, na malipayon, o tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari-uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo kang Siro, nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagpuntok sa kanasuran ug pagbukan sa mga hari, pag-abli sa mga ganghaan ug dili na kini sirahan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel na akong pinili, giyatagan ko ikaw og dakong dumo, bisan pag wala ka makailang kanako. Ako mao ang Ginoo, wala nay lain, walay Dios gawas kanako. Gilig-on ko ikaw, bisan pag wala ka makailang kanako. Aron ang katawhan, sukad sa sidlakan, hangtod sa kasagman, masayo nga walay lain gawas kanako. Ako mao ang Ginoo, ug wala nay lain. Ang pulong sa Ginoo. Tagaing himaya ug Awitin Ginoo, o gusto
Kinudlo, gikan sa kanuhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Apan ikaw, pabilin niya sa mga kamatuoran, nga ditudlo kanino, uhugot mong tutuhan. Kay nakaila ka man sa natutudlo kanino ni ini, kung nasayad ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagpasa ka na sa balaang kasulatan, kung arang makahatag kanino kaalam, na maghatod ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo ng Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan, isulat uban sa lamdag gikan sa Dios o mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, o sa pagtudlo usaon, pagkinabuhig matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangka, pag-ayaw o maandaw sa tanang maayong buhay. Awhabon ko ikaw at ubalan sa Diyos o ni Kristo Jesus, nga mo'y mahukom sa lalang tao, buhi kung patay, nga tungod kanibalik man siya, o tungod sa iyang ginharian. Pagkugi kanunay, pagwali sa mensahe. Damiha, badlunga, dasiga, ug tudlubi nga makailobon ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Ang hinumanakan ninyo. Kinudlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang mga Pariseo nanlakaw o naglaro pagbitik kang Jesus pinaagi mga pangutanan. Unya gipadala nila ngadto kang Jesus ang pipila sa ilang mga tinunan o pagpipila kasakop sa pondo ni Herodes. Magtutudlo mingon sila, nasayod kami nga dili ka mamaka. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuod sa Dios alang sa tao, sa walay pagpanumbaling sa gihuna-huna sa mga tao. Kay wala ka man magtagad sa ilang panagbuhay. Usasultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa balaod ang pagbayad o buwis ngadto sa emperador sa Roma? O dili pa? Apan nasayod sa Jesus sa ilang daotang araw, busa umiingon siya, mga tigpakaaron ingnon, nganong inyo man gayod akong pikton. Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. Ug ipakita nila ang kwarta, ug nangutana siya kanila, kinsa mang naong ug ngalan kini nakulit dinhi. Sa emperador, mitubag sila. Mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, o ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So may buntag ka na kong tanan? Kumusta man mo? Malibayon? Okay.
pa mo sa Ebanghelyo wali niya itong semana? Father, nakalimot mo. Okay, magilimtan naman din. Okay? Kung nahinom naman na ito, no, ang Ebanghelyo, may tungkol sa usakahari na dunay, no, na nagtawag o kumbira tungkol sa kasal. Okay? Kanya ang lesson na itong nakatunan, kaya ang katong mga giinvitar, wala, hindi tubag. Wala nila tubaga ang imbitasyon para mo appeal o mo attend sa kasal. Nga ikaduha po sa nga akong nakatunan, nga mao kung dito mga naabo niya ato sa ni-attend sa kumbira sa kasal, nakatong pagpasugo na sa ang hari, yung sa kinsa na itong ilang nakitaan, ipasuod nila sa kumbira niya na gasol, wala gasol o insaktong sinina para sa kasal. Kunya, diingnan siya nga pag-awsa siya o gani silutan. Nakita, kaamgot ang sa mga semana, nakita ang magsulod po sa mga Kristohanong hiyas sa matag adlaw. Initubag na to sa mga pagtawag, imbitasyon sa Ginoo, nga musimba, nga mangadji, kinanglang nakatututay, pag-usab sa atong mga kinaiya, nga mooy mga bunga, meaning mga mayong buhat. Okay? Muna yung mga sinina para sa kasal. Para sa Ginoo. Nga maayong buhat, mga maayong virtues and values sa atong kinabuhi. Karon na nasa tayo na ng mga nindot kayong makapunan sa Ebanghelyo. Mahitungod kini sa usa, karyalidad na kitang tanan, maka sinabi usab. Nakasuway na ba mong gibitik mo, or gitrap mo, or giilat? Suway naman na. Okay? So kay si Jesus diri, no? Ibiktik, dan sa bikton ta siya sa mga alag, sa mga tinunan, sa mga pariseo, o sa mga pundok, sakop sa pundok na Herodes. Bikton siya, ibutangan og laang, kay aron ilang makita na naisayot siyang dibuhan. Kita, no? Tahan ko tayong mga kasinatian ng sayot. Kita mag-ampi, usahay, matumpawag tao na magbutang ka sa sitwasyon, kaya hindi ka human mag-hinulsol ka o mag-regret ka na, ako nasulti, ako nabuhat. Doon ay trap, madakpan ka ang trap, nilang buhaton, luoy jud ka tayo, no? Pero ni Jesus, at kung dalugan sa Ebanghelyo, kung saan nila pagbitik si Jesus, ilang usang disultihan Jesus, nasayod din na ikaw, maigi kang mutudlog sa mga maayong buhat, sa mga kung sa'y kabuguton sa Ginoo. Dito ka mamaka, kato pagpasuod na to, nila kang Jesus, aron, murag mo feel si Jesus na, okay kayo ha, kayo lagay mo na ako. Sige, siya kumpana. Pero si Jesus baya, maayo kay siya. Nang iyang tanaw kung sa intensyon sa mga pariseo. Kunya kay makakita, ang pamaklo man sila, dautan ang ilang tumo, so laki ang iyang matubag. Ang pangutanan nila, sakto ba mabubayag ang buwis o dili? Kaya nga naman, ang mga pariseo, kontra man sila sa emperador, si Caesar. No? Dili emperador ng inom gani sa mga kalahubog. Iyan mo, dahil ng Emperador Caesar ang hari dito sa Roma nitong panahon na. Okay. Pero bingon po si Jesus, nga sige, okay na kayo na, pwede po siyang i-accuse na kinagabusar man ang Emperador nitong panahon na. So, why kapaingnan si Jesus? Kung mabutin siya sa mahulog siya sa trap, kundi siya mag-ampi. Pero kung sa itubat na Jesus, tagay ko ninyo o sinsiyo, tagay ko kwarta. Kunya, ipangutanan niya, kinsa man nga nawungan ni adi ni kinsa ngalan ang niya din o tinuod ba naong ni sa Emperador Caesar. O natutubag ni Jesus, give to Caesar what belongs to Caesar. Ihatag ka sa Emperador ang paiya sa Emperador o sa Ginoo ang iyaha sa Ginoo. Okay? Natay nindot kayo makatunan niini, no? About sa trap. Kaya namin usahay mga tao, pangintaan na yung ka-witness, no?
Para sa na istorya sa ka-teacher, Father, ako kay isang estudyante kanina. Kaya nga naman, so pa magsugod ang klase, Father, ipamutan ako niya, Ma'am, diba, di man silutan ang usa ka tawo na wala bubuhat sa iyahang usa ka butang nga ginag nga wala niya mabuhat. Ingon din si Ma'am sa to, dili silutan ang tao sa butang wa niya nabuhat. Ingon din si Ma'am, dito, dili, kung niya nabuhat, itigid na siya silutan. Wala, ingon din siya, Ma'am, wala na ko pabuhat sa mga assignment, Ma'am. Tanawara, nasud sa laan ang teacher, so karon dili na siya punishment. Uy, wag ko magtulo sa mga estudyante ganyan. Kaya nandiyan yung teacher, anak mo wala may assignment. Trap, no? Kung sabay lang yung mga trap, usahin mo yan kanang mga boyfriend, girlfriend, agad kang kayo ng trap. Usahin mo iwan ang boyfriend. Kung higog man dyan ko na mo, pakit ako na higog man dyan ko na mo. Tinood, na ikaw po daw na babae, higog na, bigyan ikaw, lalala. Ang lagi mo man, nahulog na ka sa laang. Hindi ko man, ikaw mo mag-antos. Ang sabay, lumakatunan na. Si Jesus, gibutangan, gidalasan siya, no? Gaatan kaniya ang mga parisiyo na babutang sa salangan, pero wag siya na ulog. Isa ba itong makatunan? Nakita ko kung tao pareho kang Jesus, mag-ampi o magbantay sa mga intensyon sa mga tao. O gani ka nakakangamo, kanunay na ipahinamdog sa mga kabatangunan. Kung tinuod na nahigugma kaninyo ang lalaki, ang mga babae, makahuwag sila dito sa kasal. Okay? Dili na sign na higugma ninyo siya, kung imo kang pugson na pagpakita sa iyong gugma na sa wala ka mong kasal. Kay tinuod anay, dili na kasiguraduhan. Ikaw man, kung ihatag nimo ang ipangayo sa lalaki, pwede ka niya bilihaan. Niya mahuman, kita na sa lalaki. Kanawa, so, what we can learn from the gospel today is pag-amping mo, pagbantay. Mutuon mo kita sa paagi sa Ginoo. Kinsa man ang magtudlo niya na nato meaning discernment ang Espiritu Santo. Okay? Father, tas-tas na rin humili. No? So, mabot pa tas ikaduha opera? Okay. Kaya ako good sa una, bitaw, umpisal ko ninyo. Sa ako po po yung simba na ako nila. Magsige ka mong galing ng man yung wali yung parali ko ako no? Nanda ko po ron? Kung panalitan ka na murag dibutan mo sa akong tabi, isa lang din mo, di ko masapot ninyo. Okay? Pag-awasong na ka mo. Dili. Kumitsara. Akong buhaton, muundang ko. Okay? Isa pasabot niya na sakto na ang akong nahatag ninyo. Ang ikaduha, ng mga pwede makatunan ka ng tulong ni Jesus. Give to Caesar what belongs to Caesar. Give to God what belongs to God. Ihatag sa Diyos ang para sa Diyos. Kung sabay, tanaw na to sa atong inadaan daw ang kinabuhi. No? Example lang, kita na atay tulo ka mga butang. Naghihatag sa Ginoo, time, treasure, and talents. Kung atong pamalandungan, asa man atong gihatag ang atong time, ang atong treasures, ang atong talents. Ako lipay di kayo, no? Atong mga kabatangunan, ilang talents, gi-invest nila para sa Ginoo. Muna nandun. Dili lang na, ala, gusto kayo kumukanta, basta video kayo sa balay. Okay? Pero kato na sa misa, no? Pero kato sa balay, dili, ang gasa sa maintinod, ihatag sa Ginoo, no? Ang mga sakristan, kamong tanan, no? Kabalo ko, ihatag sa inyong mga talents dito sa Ginoo. Time, treasures, and talents. Time na lang mo focus sa time. Pila ka segundo sa kaminoto? Sige na ko sa ganyo. 60. Pila ka segundo ang usa ka oras? Padagdag-daghan na yun ako there. 3,600. Pila ka segundo ang usa ka adlaw? Calculator, Father. Di na yun nakaya. No? Okay. Pero mungtan ako, so usa ka adlaw 24 hours. How many hours do we devote or do we give to God? Sa usa ka semana,
Ito kaadlaw. Magahimba ka sa Domingo para sa Diyos. Lunes hangtod Sabado, sige, pagbuhat sa imong mga guluhaton sa balay, pero Domingo, pagkahinga na para sa Diyos. Bitaw kita, no? Ako, no? Usahay, pahinungdod ko sa mga seminarista. Pila ka oras mo mag-spend ko Facebook. Kunya ang inyong pagtuon sa eskwela, no? Ikaw sa akong seminarista, kaya nakita ko yung grado. Taas kayo pag first grading, pag second grading, may hulog man, murag star na. Ako kay kahulog. Pangutanan ako. Dong. Sa una, pila ka oras ka magtuon. Dre, mga sa kaadlaw, mga 3 hours. Mag-Facebook, sa unang 15 minutes. Karon, pila naman sa kaadlaw, Dre, 9 hours na ako sa Facebook. Pila ka oras magtuon, 5 minutes before the exam. Ngayon, tanawara, no? Asa man na ibutang ang atong oras. Nindot pangutan na itong kaugalingon, how much do we give to God as a gift that He has given to us? Our time, our treasures, and our talents. Inautunta, no? Nakita karon sa Ebanghelyo, ma-challenge ta. Lord, akong igahin kanimo para kanimo. Ang para sa diri sa kalibutan, akong igahin sa ihatag kanimo. Akong tapuson niyo sa ka-istorya, okay? Na tulog ka, butang na lang nato, pastor. Nag-istoryahan ni sila, kung saan nila pag-divide ang ilang kolekta karong bulan na pila ka percent ang ibutang para sa simbahan o pila ka percent ang para sa Ginoo, no? Para project, no? Para sa simbahan niya, para ang pila ka percent ang para iya ka. Tingnan dito mo sa ako dahil kayo, akong paunta ng koleksyon, akong ibutang sa lamisa, butangan akong linya diha, o akong ilabay ang tanang sinsyo o tanang kwarta, o niya, ang tanang padulong sa walang, ako ang padulong sa tuo para sa Ginoo. Okay. Ang usan niyo siya, ako ang maghapon. Ako, akong tanang mga koleksyon, ulong sa ba, akong butangan og lingin diha sa lamisa, akong iit sa tanan, ug ang tanan na masud dito, ako ito sa takot na lingin, ug atong tos gawas para sa Ginoo. Ay katuluway tayo siya. Kamo, kapoy man mong linya diha sa lamisa o lingin diha sa lamisa. Ako, kuha ka na ako. Ilabay na ko tanan ug mingon ko. Ang tanang mahulog diri sa lamisa, ako ang tanang padulong sa taas para sa Ginoo. Sigurado, medyo manaog, medyo na kung sa may lesson, usahay ang time na to atong igahin para na walay para sa Ginoo. Kanindot kayo ang tayo. Naagay taas ito ako na atong igahin para sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo para sa Ginoo. Ihatag kay Caesar ang iyang Caesar. Amen.